So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga bayot. Kung asa mo dapita karon nahimutang mga bayot maing paglantaw sa akong mga video mga bayot. So for today's video mga bayot, ako na pudta mong irunda ug asa mi dapita karong mga panahona. Lantawan ninyo dinhi mga bayot ug unsay porma ani nga kuwang nahimutangan mga bayot. Murag kas ang irog ani sa linog mga bayot, murag didton mi sa ubos ani pamunito na ingon gud siguro mig sinsilyo purya buyag lang gyud taon way daw tang magdungog. Kay hastang taasa ani among nahimutangan mga bayot, akong ipakita ninyo. O diba? Perte gid tawong taasa ninyo mo ang nasak-an mga bayot, lupig pay nananggot lagi ani. Antawa, pila ka hak-hak ang ako ang naagian hantod na lang gyud tawon ning naniwang na lang gyud ni ako ang kumingking mga bayot ug sa kanaw gani nga mo ang nahimutangan mga bayot. Ang mga sakyanan sa ubos mga bayot na ingon na gyud tawo na sila og kanang sulom nga nanggi panon ba? Oni ang kuan mga bayot, view din hisa kuang nahimutangan mga bayot. Lantaw po nimo sa langit mga bayot, di gyud ka kakita din haog mga bituon karong mga panahon na kay hayag pa man. Ang among silingan diri mga bayot mo na dahil nga mo apong kasingalanganan aning kadaplinan, mao po na siya dira mga bayot. Ay na lang ninyo, pansinan na ako ang tingog kay nadalaga kong karyot mga bayot. Kay kanay laging murag nabaguhan ta, nabaguhan baka ni o kanang virus baka aning hintapot sa kuang kapingan. Daghan kay nanurok sa kuang nawong mga bayot. Unya kay giubsubtoy pud ko mga bayot, pag nawala gad dala ko ani pagikan ako dito sa amuang nahimutangan mga bayot, wa ko gidala aning kasakita. Hinuon karon mga bayot kaning sakita karon mga bayot, murag sakit-sakit ba ko ang kailungan ug ang ako ang tutunlan mga bayot, pero okay ra gihapon kayo. Akong mga kagupa adayng duha mga bayot tuwa dito sa ubos nangita og unsay kalanon nila mga bayot. Kay ganina nangadto mi dito sa kalananan ba. Unya kaning nakikita ako ang brother-in-law sa picture nga chapsoy man siguro to with shrimp. Pag butang na sa lamisa mga bayot, naginami na makuha ang brother-in-law kay mukhaon lagi kanil laging hakog kayo og mga seafoods. Basta makita sa karatulag asa dapita yang adtuon kay mukaon lagi siya na Ginoo nga tawon mga bayot kay amuang makaon dito sa amuang planeta mga bayot na naman sa lata og makakaon may gikan sa cellophane mga bayot manggaling lutuon na mo murag lain-lain nagbaho ba kay pila na siguro po na ka years nang gipundo ato ang tindahan mga bayot sa ikaingon ko pa ninyo kaniadto makakaon lagi mig seafoods pero dili na fresh ba lahi yung naa diri mga bayot. So, giukay na nasa akong brother-in-law mga bayot o stilan pareho sir kay ang palaman o ang sagol di ato karing baboy man. Hiniingon din na siya na akong Celeste, what happened? Where is the shrimp? Gitubag po na ako what is your order? Hingon na siya chop soy with shrimp. Iko, ang chop soy din sa mua, walay gipalaman nga shrimp. Gawas og katong mga bihon-bihon siguro. Dili to sala sa gatunol mga bayot, sala to sa ga-order, which is akong brother. Kay, di lagi maniid ba, magsinirok. Di, hingon din na siya, no good. Hingon po kong, di ka daghag storya din ha, kay lahi ni sa inyo lahi po ni diri. Nahilom siya mga bayot. Pero nga ako ang kapika sa ilong mga bayot, wala siya problema o wala siya o daghang libog ba, kay libog po daan. Akong brother-in-law ra mga bayat, hastang artiha. Manong wako kauban sa panon karon mga bayot kay natulog manggod pud ang ako ang binhi diri mga bayot. Malisod pud og kaming tulo dito mangita og kalanon unya nga mo ang binhi dinhi ipabilin. So kay natulog man ang bakten, magpabilin na ang anay. Kay unya og makagawas ni asa ni dapita punta masigaw tag pangitag asa na. Ay hilo man mo tag ito man hapon yung tanan diri mga bayot. May paglantaw na sa akong video. So for today's video mga bayot, manhimig din sa kalananan ani kadaplinan mga bayot gipangguto mga kuang mga kapikas sa kumingking ba. Ug ako ang binhi ko nangita og price mga bayot. Unya wala man taw may price ato nga mo ang giistihan mo lang gigawas na mo siya mga kaon siya og price ko no. Tingnan ako og rice na lang dai atong sanlagon. Nagpanglingog mga bayot na ingon og kabaw nga bungog. Nami diri sa Andox Lechon Manok. Diba? Dagang tao karon din mga bayot dito sa ground floor pero sa ibabaw walay tao. So manaka mo dito sa taas karon. Magkaon
bitaw na mo mga bayot, magrunda naming duhang karina din he kay busog-busog na niya mo ang duha ka bitok dire. Unya kanina ako ang makagupa sa loyo ga video din ako. Kay si Karina manggo dili mo adto sa iyang tito ug dili pud madto sa iyang papa. Mao nang ako gyuding kuskus karon tanan mga bayot. Kinsa dili mga lagas ang hubon anang perte man kayong bugatan ni ako ang binhi pro biyag na. No choice gid ta og magpakarga nga tong anak bisag bugat-bugat na agwantahon na lang kay tinuyuan man unya luoy pug kay pabaklayon mga bayot. Murang kugyos gyud Celestina. Bitaw oy. Nakakaon na dai mi mga bayot. Unya miningaw na nga kuha ang kapika sa ilong ug kani pod ako ang kagupa usa nga murunda kuno mianing karsada kay basin kuno og makita siya gwapa. O mga bayot, nangita ni gwapa ni nga kuang brother-in-law dire. Nangita siya gwapa nga babayi mga bayot kay aron kudpud kuno nga iya ang mga binhe gwapa o gwapo. Bitaw mga bayot sa amo ang pagrunda na tingala ming naabot na mianing dapita og nila pa na wrong way ba o na wrong turn. Mo nang mobalik na pud mianing kadaplinan mga bayot kay dili ni mao among giagian ganina. Kay kani manggod pud akong brother-in-law nagpagkaron ingnon nga kay balo aning dapita asa dapita agian ba. Unya perte na din namong tuyok-tuyok sa building mga bayot inig-tuyok na mo mura gihapon nga mo ang giagian. Lupig palagi oy namugas ani mga bayot. Kada sangko sa daplin balik na pod, sangko balik na pod. Perte namang tuyok-tuyok mga bayot pero murang building nga mo ang makita. Unya kani pud ako ang binhi dire ingnon pa kunya og ran mami. Nakaingon pud siguro ni ako ang binhi og bata pa ko ba. Samo ang pagtuyok-tuyok mga bayot nakita na gyud namo uning dalan dire padulong sa mo ang abangan nga hotel. Unya nahimuot kay kuwaning nasa loyo while ga video na sila ga kanunay ga istorya-istoryas lang duha kay galali sila mga bayot. Kay og naminaw pa kuno sila ga sa dapitang agian di daw may magtuyok-tuyok. Pasagdaan ra pud nako sila mga bayot ay kay nagsuon bitaw na sila. Pagikan na mo dito sa kalananan mga bayot, busog-busog ninyo ang silingan, pero karon pag-abot ko diri sa hotel, nagutom-gutom na gyud pud tawon ko. So diri sa nako tapuson ako ang sitsi karong adlaw kay mga ono sa mi.